Salmo Kapitulo 64, Pag-ampo aron panalipdan. Pamatia in taon o Dios ang akong pag-ampo kay ania ako sa kalisdanan. Luwasa ako sa makalislisang kong mga kaaway. Panalipdi ako gikan sa mga laraw sa mga taong dautan o sa pundok sa mga makasasala. Gibaid nila ang ilang dila sama sa espada o gipunting nila ang ilang mga dautang pulong sama sa mga pana. Giatangan nila ang matarong o sa kalit muasdang sila nga walay kahadlok. Nagdinasigay sila sa dautan nilang laraw o sa dihilom nagsabot sila asa nila ibutang ang ilang mga litag. Matod nila, kinahanglan walay makakita niining. Naglaraw silag dautan og nagingon, wala gayoy makadiskubre kanato kay maayo ang atong pagkaplano niini. Dili gayon matukib ang hunahuna og kasing-kasing sa tawo. Apan panaon sila sa Dios og sa kalit mga samad sila. Iya silang laglagon tungod sa ilang gipamulong og muling-ulingo ang tanang makakita kanila. Unya mga hadlok ang tanang tawo. Mamalandong sila sa gibuhat sa Dios og isugilon nila kini. Maglipay ang tanang matarong tungod sa gibuhat sa Ginoo og mudangop sila kaniya. Ang tanan matarong magdai kaniya.